Good morning, everyone. A blessed morning. Nibalik na tag-live. Igsoon, pasensya, naghapon. Huwag kita ka-live, no? Kaya na yung mga kakulian ba? Busy. Kumusta mga igsoon? Pasensya na gabi, no? O gahapon sa mga nagpaabot. Wala gid madala igsoon, wala gid madala na to. Karon na balik na ta igsoon. Anyway, pwede na mo mag-start igsoon. Mag-start mo og type at followers at highlights, and then this time you can mention your friends and loved ones in the comment section. Karon na. Okay? Kaya i-share sa apon nako igsoon. Motiwas lang kong tanaw sa reply kay biyahe. Okay. God bless, God bless. Sumao gini akong bakante. Actually, na nag-request nga unta-unto ko mag-live. Karoon man akong bakante. No? Okay, done sharing mga igsoon. Kumusta mga igsoon? Pastor, nangutana lang kung unsay title anang music nimo karon. Salamat. Kung ano siya igsoon, Labod by Victory Band. Labod by Victory Band. Okay? Kuha ning mga higala kaning bandahan. Okay? So one of my favorite song nila nga latest kay kuan ba? Every time nga makadungog ko ani igsoon, magkanumdum ko sa akong kaagi ba nga akong kinabuhi, guba kayo, daot kayo, yagi ayo sa Ginoo. Shout out Pastor, salamat gyud sa imong mga pag-ampo here in Lapu-Lapu City. Chan Arabiog. Okay. Thank you. Himaya sa Ginoo igsoon. Labod by Victory Band. Okay. Shout out mga brad nako. Okay? Mga brad nang mata na matadiha. Okay, lunglib ta karon na brad uban sa grasya sa Ginoo. Brother J Ibaleg Guarino. Okay. Shout out daw from Dinagat Islands. Lunglib brother uban sa grasya sa Ginoo. Okay. God first bro. Mga brad nako diha sa bahay ni Kuya Abante ta. Okay? Shout out Living Water Christian Fellowship at Kanipaan Pook Talisay, no? Shout out sa mga brade nga gikan og prisuhan apan karon nangalagad sa Ginoo. Mga banggiitang adik-adik mamaligyaig syabor unsa man ang dautan. Mga salot sa una sa katilingban apan karon gibag-o sa Ginoo, dili wala gibag-o sa relihiyon na. Gibag-o sa Ginoo. So shout out mga brada ko niya at Kanipaan po Talisay, Living Water Christian Fellowship, no? And abante ta brad. Okay? Lunglib ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Brother JR Wagas, the second, salamat sa bagong live pastor makapamati na Santas Pulong sa Ginoo. Yes, kay yesterday whole day and last night wala ta nag-live igso, no? So naghimo na lang ko og short video katong ngay mga pangutana akong gitubag. Apan karon igsoon mao na ni. Victory Band is one of my favorite Christian songs every time depressed og naak. Amen. Yes. Uy. Malin. Thank you sister, thank you.
Ikaw rin na Inday. Thank you for watching. So, yes, before, bago pa jud ko na, actually mga igsoon, yes, kaning song sa Victory Band, usa ni nga gigamit sa Ginoo before. Bago pa ko nga sa tilan sa Ginoo way back 2012. Unya, grabe, kana bitong bago pa jud ko gipaghihawa sa Ginoo sa lain-laing bisyo, shabu, tanan makadaot nga bisyo din. Una na encounter na ko song nila is Awit sa Gugma. Then as I listen to their song Awit sa Gugma, na-realize na ko ba nga grabe ang gugma sa Ginoo nga hilak kayo, grabing hilak na ko. Kaya nga naman, kay numdum ko sa una, even magsuyop ko, ako pang hagdon, og suyop ang Ginoo, manuyop na ta Lord, something nga na bitaw. Ako siyang ginsulto, gipakaawawan, igsoon, gibalikas na ako ang Ginoo, gitungo-tungo na ako. But still, gipakitaan ko sa iyang gugma. So mao to akong unang paborito before sa Victory Song, Victory Band kanang Awit sa Gugma. Karon lahi ni ilang latest ni Labod. Usa sa ni sa paborito na ko knowing nga ang word ni Lord nagaingon man pinagi sa iyang labod na nga ayo ta. Pinagi sa iyang samad, no? So gisamaran siya alang sa atong kayuhan. So na-realize lang ako, na-remember na ko back then nga grabe ka kaguba, grabe ka masakit to nang akong kinabuhi tungod sa paglunang sa sala. And then pinagi sa iyang labod na kawaton kog kayuhan. Murag something nga na bitaw mao ni nga akong gi-background ni Pirmig so. Shout out Victory Band. Tanan nga mga no, shout out ilang composer, a good friend of mine Pastor Jonathan Trigo, ilang bokalista, James CP akong sangay. Okay, bawa na mo. Okay. Good morning Pastor, watching you from London. Kinsa man to? Wait Jackie Bowden. Okay. Thank you Igsoon. God bless. Kabalo na mo mga OFW na mo sa akong prayer. Okay. This time we have 66 viewers pa. Wa kabantay ng uban. Di man ni usual kayo nga time nga live na ko. Pero maumay makanti na ko Igsoon, no? Salamat Pastor sa mensahe na pod for the glory of God. Padayon jud ta Pastor nga muduol pag-ayo ni God from Brother Marco Ibahay. Okay, magpaabot sa tas uban no? Kay atong pabuton nig mga 100 lang viewers niya, abante ta. Sagaran jud atong viewers 200, 300, mabot 200, 300 nya karon kay 70 yes. So anyway, akong i-shout out no bahay ni Kuya, mga brad na ko diha no. Toledo City Jail, Cebu City Jail, CPDRC, Brad Aris, sa pa to, Talisay City Jail sa mga nagkuan ako ni, nag-message and then akong gi-shout out ang nay perminte magtan-aw na to nga usa ka jail officer nga naa sa Oroqueta man siya na siya BGMP Oroqueta no. Sir, thank you. Ug akong gi-shout out ang jail warden nga nagtan-aw na to karon. And of course, shout out anang higala na to sa Philippine Army, okay, mga military, okay. Unya nagpa-shout out no, Triple Dar Balili. Okay. Iyang anak nga si Daryl og Darren. Okay? Dira brad, Daryl og Darren. Sakto ba ko? Imong anak. Thank you for watching. Regards ko sa imong anak igsoon. And shout out na ko no again ang mga Philippine Army, mga nasa lain-laing mga kampo no. Okay? And of course, mga kapulisan, mga duol sa kung dughan, daghan kayo mo. Kay bawal mo, okay? Dili lang mo i-mention kay daghan kayo. I-mention na ako ang diri sa mga. Okay? Anyway, shout out Camp Osmeña, Cebu. And Tagbilaran City, Barracks. And of course, Clarin Police Station, diri sa mga nga kanunay kunaan nila isip ti-guide nila sa spiritual and as their PNP life coach. Shout out among happy diri si Police Captain Sir Eliazar Milumida. O akong Brad said from Saya Skiptron in Arms among happy diri sa una nga nimbalhin sa Kandihay Police Station si Police Captain Albert Sator. Okay? Inday Malin, thank you so much. Kahes for watching. Diri na ta guys, maminaw tas pulong sa Ginoo. God bless Inday, God bless. Thank you. Anyway, before we continue Igsoon, I just want to remind everyone nga pwede na mo mag-type at followers at highlights. Pwede na ninyo invite-on yung mga higala nga mananaw ta diri Igsoon, no? This is for the glory of God. Lami kani pamahaw ni pulong sa Ginoo Igsoon. Okay. Okay. Wait siya, kaya nag-message na ko. Ingon siya, oh. Agoy. Okay. Shout out ba? Haman to, nawa na. Tara. Pastor James, shout out sa ako ang duha bugoy nga buutan, si Darren og Daryl. Brad, this is for you. Og sa ila sad mama nga si Regine ba, Brad, imong wife? Thank you for watching. Okay. So,
Akong baliko, no? Mga kapulisan, tanan. Jasper Reyes, police captain. Kung classmate sa una during my criminology days. Nga na sa Antiquera Police Station. O ako na yung shout out ang tanang again, OFW, okay? Tanan nga mga OFW in different places, different country around the world. Especially mga seaman, no? Grabe, salute kayo ninyo mga igsoon, salute sa inyong sakripisyo. We know and we believe nga dili basta-basta sa inyong nagian, yung kamingaw. Apanaa mo sa mong pagampo igsoon, kabalo na mo na. Shout out po nako si Kuya Rocky diha sa Saudi pastor. Always po na siya naminaw nimo, wilder na siya og prayer sa okay, from GR Wagas ba ni? Maing buntag gyud pastor kay naka timing ko sa ni. Di sa ko mo biyahe. Grabe. Brother Anisito Divino, thank you so much. Igsoon, thank you. Salamat pa shout out pastor. Grabe ha po niyo di sa ko na siya mo biyahe, maminaw sa siya. Mura ka mo man to no, every time mag-live ko mag-ilog mo cellphone. Himaya sa Ginoo, okay? Anyway, sa mga bag-o pa nga nakakita, no? Anyway, sa tong live igsoon, every time nga mag-live ta, ako dyan i-mention nga walay relihiyon na involved. Amen? So, dili ta magpataas og relihiyon, simbahan, pastor, runsa man igsoon, pundok, grupo. Wala ngalan, maisa karon igsoon is Jesus Christ alone. Amen? Only the name of Jesus Christ, no? Actually, niaging adlaw, ganinang buntag na ako ikipang black igsoon kay makigdebate naman God. So, kay bawa naman mo nga dili ko moangay og mga ngana kay gusto ko I promote peace and I promote love. I respect all religion, no? Unsa may faith na to, pagtuo, doctrine, I respect. Unsa man tong sekta, I respect. So, respetuhay lang ta ninyo. Amen, no? Dili ko manghilabot. Ang akong prinsipyo igsoon kung kana may hunahuna ni mga sakto is padayon. Amen? Padayon. Ang importante lang nato igsoon nga atong kinabuhi nahimong panalangin. Nahimo tang mayong sulundon, mayong ehemplo. Ang atong kinabuhi nakita si Kristo. Mo na importante. Nga nakadala tag mga salbahis, mga kalag nga mga pag-iitang, mga adik-adik nga gidaan sa ilan sa Ginoo. Lisod man ko kayo kung magsigita og promote sa ato ang gibarugan nga wa galita na himong kahayag, no? Because I believe ingon si Jesus, we are the light and salt of this world. Amen. Mao na nga naing bigkil ako, black ta automatic igsoon kay dili ko lantugi. Ingon sila nga nay usa ning ingon nga madlo ka makiglantugi pastor kay may bawaan ang imuhang doktrina nga bakak, no? Gibalak na ko. So lisod pa sabto ni ngana nga tao. Actually na ako yung mga amigo nga mga devoted kay nga mga Katolik pero amigo man kay nako ning respeto na ako. Girespeto sad nako sila. Okay, respetuhay lang ta because at the end of the day wala mo hatag na tug hukom ang Ginoo. Amen. So, akong gibalak kayo, ako pang explain lisod po kayo, no? Lisod kayo niya. Ako, as what I have said, I respect all religion, I respect all faith, doktrina, or sekta. Wala ko i-connexon, wala ko i-banggaan. Ako alang ikson, I want to share the word of God nga pinasikad sa balaang kasulatan. Okay? And I'm trying myself nga mahimong good example sa mga tao sa palibot. Pareha karon ikson, himaya sa ginutanan. Nga ubay-ubay na gina sila, mga kriminal, adik-adik, drug poster, drug user, nga ning dool stilan sa Ginoo kay ako sa gihimong instrumento ni Lord since I was a former drug dependent for a long years. Okay? So diha ko, no? Wala ko mabisi sa debate, na busy ko paggiya nila sa tiilan sa Ginoo. Okay? Yeah. So this time 106 viewers na ta. Pa-shout out pastor sa akong kauban diri MBG GML Pioneer di ami sa Taichung, Taiwan. Sakto ba ko? Kinsa may nganan ni? Okay, shout out daw from C Grassland Yuma Modes. Unsa man na Humamoy. Bukol na daghan diri sa Bukol Humamoy. Nakoy mga amigo ni Humamoy. Pa shout out pastor sa akong mga kauban diri sa MB unsa man ni Brad? MB GML Pioneer di ami sa Taichung, Taiwan sa akong asawa ug mga anak diha sa Baiso, Balilihan. Okay, shout out no. Thank you sa pa shout out brother. God bless. Okay. So, let's pray, igsoon, before we proceed. Kaya ako maningingon nga basta moabot na gatos. So, naman ta, 106 viewers na ta. Let's pray, atong i-welcome ang presence ni Lord. Kaila ka ni Pastor Junji Ramirez, Brad, pud na nimo. Wala, Brad. Oh. Actually, daghang kog mga naibawaan nga mga akrosad nga mga pastor. Okay? So, sila kailan ako, pero ako wa kailan nila. No, so, mabita na one day, usa ka adlaw, nag-desire ko ba nga mag-meet jud mi anang mga tawhana. Mga ano. Morning pastor and all the viewers, God bless, watching from Batuan. Sister Mirna Rosales. Okay. So let's pray. Okay, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord.
atong i-welcome ang Holy Spirit for us to, to understand deeply sa iyang pulong igsoon. As what I have said, dili na to matugkad ang pulong sa ginogamit atong kaalam nga kalibutanon. Okay? So we need Him, we need His guidance, and we need the power of the Holy Spirit this morning. Let's pray. Father in heaven, thank you. Thank you so much, Lord, for another opportunity. Busy kami Ginoo, but still, gitagaan mi nimo higayon this time, at this moment, to meditate your word this morning, Ginoo. As what I have said, Lord, dili tanan karon na higayon. Dili tanan karon na panahon, na chance nga mamati, mamalandong sa imong pulong. But praise God, bulahan kami. Kay gitagaan mi nimo higayon, Ginoo, karong buntaga. So Lord God, samtang magpadayon kami unas tanan, susiha mong kasing-kasing, Ginoo. Kung naa kay makit-an sa mong sulod, mga butang nga wala ka nalipay pasaylo ami, Lord God. Imo aming takos, imo aming angayan, because I believe kaning pulong nimo nga among diskutan karon balaan kay ni. So make us worthy, deserving, Lord God. Cleanse us, Lord God. Limpyuhi mi among kasing-kasing. Andama among panudlanan nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nining kabuntagon. And Lord, samtang magapadayon kami, tagaimig kasing-kasing at teachable, willing magpakorek, magpatudlo, willing magpatambag, labaw sa tanan, madinawaton, mapainubsanon, o willing musunod sa imong mga pulong. Obedient, doers of your word, Lord God. O samtang magapadayon kami sa unahan, tagaimig kaalam nga langit nun, Ginoo. Aron amo jong matugkad, masabtan imong mensahe karong kabuntagon. And Lord, I pray, i-bless ang tanang viewers karon. Kutob sa makakitaan ni Ginoo. Kutob sa makatanaw, makadungog, Ginoo. Bisan asa maabot ni nga video, kada makakita, Ginoo, ipabati imong gahom, Ginoo. Ipabati ang pagpanglihok sa balaang Espiritu Santo, Lord God. Tugot imong presensya, masinati kanamo, Ginoo. In Jesus' name. Lord God, you alone will be glorified this time. Walay relihiyon, pundok, simbahan, pastor nga maisa, kundi ikaw lamang, Ginoo. And Lord, I pray, tagaig kalinaw mo una nga walay laing ma-focus ug masentro. And this time I rebuke, I cancel every spirit of destruction in Jesus name. Walay makabalda, Ginoo, sa mong pagabuhaton. Thank you for the victory, Lord God. Salamat sa kadaugan again. Panalangini ang tanang nagtanaw karon, Ginoo, sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Praise God. So, this time we have 106 viewers. Okay? Okay na ni? PM lang imong pangutana, ma'am, kay Pastor Jen, mo reply na siya dayon. Okay, nangin ang utana na ko, no? PM lang, kaya di na ko mabas dire. Kunya, again, walay debate ta dire ha, kay di ingon nga di ko musukol. Di ko ganahan kay sama atong gingon sa akong amigo nga head police. Kami, di mi parihagalig pagtuo siya kay devoted Catholic, ako pastor, classmate na ako, police, happy mismo. Happy sa Antikira Police Station, pero nagrespetuhan na may dool kay na sa kundugan. Ingon siya na ako nga bati ng debate ba? Kay di gina magdaog, magsige man dyan nagdipinsa, no? Mao na nga, kuha na lang God, pakitaay ta sa tuwang kinabuhi nga sukad nga si Kristo atong gilagaran, mao na, no? Mao na ilang gingon nga parihara man ta Ginoo ka, no? Ang atong gituohan nga nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo si Jesus naman, no? So, ato lang ipakita nga si Kristo makita sa atong kinabuhi kay lisod po kayo nga magsigitag panong debate niya ang atuwa galing kinabuhi kinaiya batasan sinultian wa nakita ang Ginoo, no? Sito it nga blessing ta, mao na importante, kahayag ta, iwag ta sa nas kang itngit. Ang Bible ikso naa na sa yes, pero ang gisugo sa balang kasulatan dili para magdebate, dili ilang tugian kundi sundon, no? Kinabuhion. Amen. Kay lisod kayo, daghan na ba kayong maayo og Biblia? Mayog Biblia pero ang kinabuhi kapandulan. Mayog Biblia pero naagali kapit. Mayog Biblia pero naay gisustintuhan kay naay sikreto nga anak. Di ba? Nga wa kay bawang uban. Mao na nga, yes, I respect all religion. I respect all doctrine, sekta. Mao na nga wala tay debatihay diri. Amen. Respetuhan na ita. Because at the end of the day, mao na akong gibalik-balik. Tagsa-tagsa ta mo atubang sa Ginoo. Amen. Mao na akong prinsipyo. Naay mo bikil, black na yun. Ana man siya, no? Kay atong gi-promote ang kalinaw, kalipay og ang panaghiusa and gugma ani nga page. Amen. Okay, mingdagandaghan na 130. Antiyang Plantinos from Hong Kong, thanks for watching. Anyway, mga OFW, thank you ha. Thank you sa gayon. So, abanti na. Og mga brad na ko diha, long live ta kanunay brad uban sa grasya sa Ginoo. Diha na ba po ito yung chat na ko nga pabiyaan lagi na ko ning kuan, no? Giingnan ko. Uy, Brad Jerry, appeal mi sa prayer, brother. Biyahe mi ni Pastora Ninit para sa Negros, unya.
Unya 6 p.m. as a speaker dito. Okay, sige brad. Okay, Brad Jerry, akong Brad ni sa God First, bro. Lungli, Brad. Sige, kanunay yun mo, Brad. Nasa akong pagampo. Ugma sa Brad, biyahe sa ko Cagayan sa kasal ni Brad Jomar. Okay, so parihatan ni natin yung mga biyahe. Okay, excited na po sila dito. So, sige, Brad, appeal ka sa akong, appeal minti na, no? O ako namang gi-shout out, no? Kanipaan po talisay. Sige, Brad, lunglib ta kanunay, no? I-regard ko ni Pastora Ninit. Okay, kanunay yun mo everyday, nasa akong prayer. Okay, abante, 133. And shout out dahil sa 67,600 followers sa mabungahong Kristohanon. Okay? Sister Jinky Soria or Colio Mayang Buntag, Pastor, tinuod yun, Pastor, respect is important. Yes. Respect, importante kay. Kung tinuod nga atong gibarugan nga gituhan is sakto, natunong ta, kamao sa ta mo respeto. How come nga mo ingon ta, lisod mo kay mo ingon ta nga kami sakto, kami tinuod, pero dili ta nga mo respeto sa over respeto kay lang ta. As what I have said, at the end of the day, sa tagsaman ta mo tubang sa Ginoo. No? Maanarago na sila. Taga-asa rin ka, Brad. Lungli, Brad. Taga-Bohol ko, Brad. Okay, Lungli, Brad. Uban sa grasya sa Ginoo, okay? So, sa nangutana, no? Taga-Bohol ko. Tangaran, Clarin, Bohol. Di man ko magtago-tago, no? Kaya ngayon mangita na ko, naidaghang ning ari diri sa church, ning bisita. Nara ko diri, Tangaran, Clarin, Bohol. Okay? So, kung maglisod mo, ari sa mo, sa sentro, sa lungsod, ilado sad ko diri. So, ari mo sa police station, ilado sad. Mangutana mo ni Mayor, ilado sad. Si Mayor, sige po nag-ari sa church na to. Okay? So, okay, God is good all the time from Sister Conchita Carillo, okay? So, uy, akong amigo John Emmanuel Alampayan, kinagwapuhan usa sa ako ang barkada dool sa dughan og ningagi po ni og mga kabuang, di ba, Brad? Pero gibag-o tas Ginoo. Okay? Shout out John Emmanuel Alampayan, murag coach man siguro siya sa kuan. Coach baka Brad, di ba sa MDC nga kuan, Seagulls ambot og sakto ba ko basta abanti ta, Brad, okay? God bless, Brad, God bless. Amen, Pastor, God bless, okay? So, abanti ta. Okay. So, atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo igsoon karon. Okay. Atong teksto igsoon this morning is nani siya sa Mateo 7:13. Mateo Kapitulo 7 versikulo 13. Okay. Again, Mateo Kapitulo 7, versikulo 13 hangtod sa 14. Listen carefully. Pulong sa ginawa atong patubagon og even ang nagsultian ni si Jesus mismo igsoon. Okay? Sir Roger Bergonzado, thank you, sir. Thank you for watching. God bless. Nakasa akong prayer, kabalo na ka. Mateo 7:13. Regards me, bang musta mi, sir, sa imong wife. Thank you again. Mateo 7:13 nagingon diri, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Okay? Kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan, mao kini ang gisubay sa kadaghanan or majority. Wa tay mahimo ani, gisugo man sa Ginoo, pulong. Okay? Ang gisubay daw sa kadaghanan sa majority is lapad. Okay? Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Ang 14, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Og jutay, buta sa yung una-una, jutay ra ang nakakaplag niini. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay. Pa-shout out, Pastor, ask lang po about sa point. Di ko mo tana, di ko mo tubagan na igsoon. O delikado tana, ari lang tas kuan igsoon. Ay di ko mag-involve, di ko mo ako na kay basin mahog og lantugi na ba. Okay? Mateo 7:13 again igsoon, kung baliko nagingon diri igsoon, sa inyong pagpangita daw, si Jesus mismo niingon siya, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi. So ang iyang gimin, dalan nga maghatod nato sa kinabuhing walay katapusan. Dalan nga maghatod nato sa langit. Dalan nga maghatod nato sa kalipay nga walay katapusan. Ingon si Jesus, no? Adto mo musulod sa sigpit nga ganghaan. Okay? So mao ni si Jesus mismo, no? Kay ang lapad nga ganghaan daw, or lapad nga dalan, or sayon nga dalan, paingon man sa kalaglagan. Okay, si Jesus mismo niingon, no? Ang lapad daw nga dalan, paingon sa kalaglagan. So ingon siya nga, ari mo subay sa gamay, sa sigpit, sa lisod nga dalan. Kay kanang dalana padung gina sa kinabuhi, or sa kinabuhing walay katapusan. Kay nga no, maningon siya, kay ang kasagaran gisubay mga igsoon. Or ang lapad nga dalan ko, no? Ang sayon nga dalan, no? Ang dalan nga dali ra subayon, dali ra laktan igsoon. Mauna ang dalan padung sa kalaglagan ug mauna gisubay daw sa kadaghanan, no? Listen, no?
Mao na ni ako ning gibalik-balik igsoon. Dili tanang majority sakto pirme. Abi kay majority sakto no, si Jesus mismo nigingon. Ang majority kasagaran gisubay sa kadaghanan sayop. Mao man eh. Nganong sayop man pastor? Tungod kay naa sila sa lapad. Unsa na yung lapad nga naman? Yes, kung ato ning paluman mayo igsoon, sayon jud, sayon subayon ang dalan sa kalaglagan, no? Lapad siya, maybe walay bawal. Normal rang kahilayan, nalulong ka sa makadaot nga bisyo, okay ra na. Pero abi yung maigsoon, ang dalan padung sa kinabuhi, si Kristo mismo nagsulti. Dalan padulong sa walay katapusang kinabuhi. Dalan agianan padung sa langit, lisod, sigpit. Si Kristo mismo nagsulti ani, dili pastor, no? Dili ministro, dili pare, si Jesus Christ mismo. Amen? Si Jesus Christ mismo ning sulti igsoon. Nga gisubay sa kadaghanan lapad sayon, no? Naadang kahilayan makadaot nga bisyo. Ako sa una ingana ko. Sa una ingana akong kinabuhi igsoon. Ning subay ko sa sayon nga dalan. Kadadlaw suyop siya buutot sa demonyo. Sigarilyo inom, no? Rugby, bulkasil, marijuana, babae, no? Na ako'y kalibin sa una. Ngaminyo. Nga na, no? Mauna akong kinabuhi sa una. Sayon nga dalan. Apan ang sigpit nga dalan igsoon. Ingon na ginusubay mo sa sigpit nga dalan. Again ha, tanawa. Ingon dre. Apan masigpit ang ganghan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakakapalag nini. So jutay ra igsoon, no? Jutay gamay ra ang ning subay sa sakto nga dalan. Ngano man kay lisod makita kay sigpit lisod. Lisod kay muundang ka sa naandan nimo nga dili maayo. Pare anak ko igsoon. During my time, no? Lisod kay biyaan ang syabo. 16 years ko ana igsoon nagapos from 12 years old. Imagine 12 anyos pa ko, nagsuyop na kong siyampo. Rugby, bulkasil, marijuana, sirap. Sapay uban, ng suyop po nun, daghan kayo. Barnis. Yes, ari sa inom og sigarilyo, no? Naka-built-in na nanako, igsoon ka ng mga makadaot nga bisyo. Watching from Pro-Rock, Brat Basil. Okay, thank you, brother Guay Jollibee. Okay. Yes, baliko na ko, lisod dyan siya. Ako ka ng dili lalim ang musunod sa tarong or sakto nga dalan. Nga mao ipasubay sa Ginoo kay ngano man lisod kaayo ako lagi igsoon, lisod kaayo ako ngari alagad sa Ginoo. Okay? Lisod kayo naglisod kung ano man naka-built-in na gunan ako nga sayo sa buntag manigarilyo ko labi na karon nga tungting tugnaw. Ano kape sigarilyo early in the morning. No, lisod na kay naka-built-in na, no. Sa panahon tigtugnaw palit og red horse painit sa lawas, no. Sa panahon nga magluya suyupan dayon o pila ka putos. Di ba? Naka-built-in na ako, normal na ako na kinabuhi before. Lisod siya biyaan kay naka-built-in na andan. Pero sa dihang muduol ta sa Ginoo, igsoon sa dihang atong isurinder, magpatabang ta sa Ginoo, walay lisod sa Ginoo. So mo na set free ko from different vices, okay? Sa 16 years kapin, na set free ko, gibag-o ko sa Ginoo. Ug karon naning kamot ko uban sa grasya niya, nganing subay ko sa dalan nga sigpit. Pastor, mag-aas lang ko, di ba, ang gipangita. Pwede ka dito, sister, sa kuan. Dili ko makahatag o higayon mo. God bless, sister. Kay labi na nga ni, nag-live ta niya. Di ko kayo kabantay. Okay, balik. Makadistract mong siya. Okay, sa inbox ko, sister, tubagdunti ka. No, lisod, igsoon. Sa ato pa, kay lisod man di ay. In other words, mga igsoon, ang uban dahil siguro, nagtuo nga, natunong sila. No? Kay ingon man diri nga, ang gisubay sa kadaghanan is, lapad nga dalan, padulong sa kalaglagan. No? Siguro naari ang mga relihiyoso, no? Kanang nagtuo ba nga natunong, no? Relihiyoso way sipiat simbaw, ampo. Pero ang kinabuhi wa nakita si Kristo kay dili kabiya sa kangitngit. Kung tinuod ta igsoon, nganing sunod sa Ginoo igsoon, kung tinuod ta nga naglakaw ta sa kahayag, atong birahon atong tiil sa kangitngit, no? Muhawa ta. No, lisod pud moingon ta nga sakto ko na ako sa kahayag, pastor. Pero ang imong binuhatan na sa kangitngit, lisod na siya kayo igsoon. Kung tinuod ta nga nagsubay sa kahayag atong binuhatan mudanag yun na. Kung tinuod ta nga nagsunod sa kahayag igsoon kay si Kristo kahayag man. Ang atong binuhatan maayon bang sulundon, maayong ehemplo ta igsoon sa uban. Amen. Mao na siya igsoon kay gibalik-balik ni Hesus igsoon, no? Kung gusto nato makabot igsoon, kung gusto nato masinati ang langit, ang kinabuhing walay katapusan. Ang kalipay nga walay katapusan, nga wala na yung mga luha igsoon, musubay ta sa lisod. Bisan ako lisod, oy. Nawa back then, 2012, dito man ko gibag-o sa Ginoo. So sa mangutana mga igsoon nga sa bag-o pa nga followers na to or viewers nga mangutana og how many years ko nga
Pila na ko katuig nga giset free ni Lord sa shabu, sigarilyo, inom, tanan niya. 12 years na. Ingana kagamahanan ng Ginoo. 12 years kapin ako igsoon nga giset free ni Lord. During 2012 pa, 2013, grabe akong mga struggle. Kaya nga naman, birahon ko sa demonyo ba? Sorry, sigpit yun. Nga sigpit man? Yes, ako igsoon maka-probe ko. Ako igsoon makaingon dyo ko nga sigpit, lisod ning mga lagad sa Ginoo. Nga naman, pastor. Sa una, igsoon, grabe lisod, dagang offer, no? Pastor na ko sa una, nasdil, dalhan ka pong kuksyabu, pila ka putos. Manuyop ta, bro, manuyop ta. Likay naman dyan ka, kay imsang saon, usapon, insuldo kay nas Ginoo, na? Nagwali na tayo igsoon, nagiya na ka sa mga adik-adik, padool sa tilan sa Ginoo niya, musikrito, kaya pong kagsuyop. Lisod kaya na, grasya ra gyud sa Ginoo, tabang sa Ginoo tanan igsoon, nga naka-overcome ko. Hantod karon ing reach ko sa 12 years. Amen, 12 years na, no? Lisod, igsoon. Kay sa una, kaya akong pampainit sa una, kung balik ko, no? Og tingtugnaw, sigarilyo mo gyud. Natural raman, red horse. No? Or suyupan na to, magluyad, pero karon lahi naman ang atong painit, igsoon, is presensya na sa Ginoo, no? Wa kay lingaw, magbasa na lag Bible, no? Magbasa og balaang kasulatan, no? Magbasa og Biblia. Sa una, way lingaw, sigarilyo, kanta-kanta, bidyukyan, sa chat-chat, no? Sabak-sabak og mga babae, mao na lingaw sa una, mao na hangout nako sa una. Pero karon igsoon, bisan lisod kayo biyaan, nabiyaan ako uban sa tabang sa Ginoo. Amen. Lisod, lisod, lisod. Sama sa gingon ni Jesus, daghag bawal. Lisod kayo igsoon, no? Kaya nga naman, ang majority, in other words, mga igsoon, ang ato ang maybe kasagaran sa tong kaila, wala man gud nagsubay sa sigpit nga dalan. Mao na nga pwede ta ma-impluwensya nila. Mao nang lisod kay mubarog man jud ka. No, mubarog ka, bugal-bugalan ako kapila ko yung gaya-gaya. To man ng James, mao ni siya, nabuang na nasyabo. Nabuang na nimbalhin naglaik tinuhan. O sige, ako ra po ako magkilak-kilak ko sa una. Lord, lisura, no? Ingani bagyod ka lisod Ginoo ning mga lagad nimo. Ako mga duol sa dughan karon gitraidor nako. Ang akong mga labanan sa una og naay kontra ako'y palit karon ni against na nako. Sa una ako ra na silang pasuyupon pero karon naging against naman ako. Lisod igsoon kay mabangga nimo bisan mga tao nga duol sa imong dugan mabangga kay dili na mo parihag bisyo. Lisod kayo. Pero giagwantan ako igsoon kay matud pa sa balaan kasulatan. Sige ingon ni Jesus. Sigpit, no? Subay ka mo sa sigpit nga dalan, no? Kay ang sigpit nga ganghaan og malisod nga dalan paingon sa kinabuhing dayon. Og jutay ra ang nakakaplag nini. Again, jutay ra. Unsam nang jutay? Gamay ra. Wow. Kung kinsay nagsultihan ni dili pastor. Si Jesus mismo ningingon nga gamay ra. Gamay ra ang ning subay sa kamatuoran. In other words, ang majority ning subay sa kabakakan nga makaingon sila og kamatuoran pero dili di ay nganuman magbasi ang binuhatan. Kay ang ilhanan igsoon nga ang atong gilaktan igsoon is kamatuoran is mo reflect na sa atong binuhatan. Amen. Again, ang ilhanan nga naglakaw or nagsubay kita sa kamatuoran mo reflect na sa atong binuhatan. Kay sa atong binuhatan makita si Kristo. Sa atong sinultian makita si Kristo igsoon. Sa atong kinabuhi makita ang Ginoo, mahimo tang reflection ni Lord. No? Mao na igsoon. Mao na ilhanan, no? Kay karon daghan man ning ingon nga sakto sila. Yes, ako tinuod Sakto pero ang kinaiya nga man ha. Nasa simbahan nagtago og pagdumot. Di ba sakto ba na? Dili. No. Our God is the God of love. Way pagdumot diya sa gugma. Amen. Mao na igsoon nga bantayanan igsoon kay kung atong pasultiyo ng balaang kasulatan dili sa yun ang mga lagad sa Ginoo. No? One time na ingon ako, Brad na ko ba? Brad! Pero igsoon kani nga Brad na ko, nangalagad na po ni sa Ginoo. Parihan na niya og pagtuon ako. Ana siya sa una. Buringa na bro eh. Buring daw kaya kung kinabuhi kay wala na ko'y bisyo. Dili na ko mo inom, dili na ko sigarilyo. Dili na po kumusuyo pag siya bo. Ana siya nga. Di lang di ka inviteon sa akong birthday, bro, kay inviteon di ka, ma-OP man ka, kay di na ka mo inom, di na ka mo sigarilyo, di na po ka mo suyok. Pero ako siyang gingnan nga, manha, gyapon ko sa imong birthday, kay gusto ko mo jam ninyo, pero di lang ko mo inom. Nga na, bitaw gingnan ko na word lang nga nagkatawa, kay ingan siya, boring nga eh. Boring daw akong kinabuhi igsoon, kay yes, boring, murag boring para sa uban. Boring sa dili kabiya sa mga kangit-ngit. Boring sa mga dili kabiya sa mga binuhatan sa kalibutan. Boring igsoon sa mga dili kabiya sa paglunang sa sala. Boring yun. Kaya nga naman, biyaan naman niya ang iyang naandan. Biyaan naman niya ang mga butang kanang lami kayo pero dili lami sa pananaw sa Ginoo. So boringan ka kay ako, pareha na musubay ka sa sigpit nga dalan. Sa gingon ni Jesus mga igsoon is sigpit, lisod.
buringan juga kay wala naman kay di naman kamo apil-apila ng mga makabuang. No? Mao gingnan ko niya buringan na bro eh. No? At para nako dili man boring kay usa wala na kay gasto, no? Tanawa di na kamo inom, di na kamo sigarilyo karon mahal na kayo. Di na kamo shabu, wala na kay gasto, no? Ang akong bisyo karon presensya lang sa Ginoo, si Lord na lang why gasto, makabuutan pa nato. Tanawa ang diferensya. Ang inom, sigarilyo, shabu. Di butang talag di boring. Ibutang talag di boring. Pero ang consequence, tanawa. Shabu, utok, tirahan, parehan ako, nagistorya na lang kong kahoy. Inom, mahal pa kayo, gasto, mahal kayong imlimnon ron niya. Ari pa ka tirahan sa atay, masakit pa ka sa atay, puhon. Sigarilyo, mahal gyapong sigarilyo ron, kaysa time na ko ang Marlboro, tagdos, karon mahal na daw. Excuse me. No? Lingaw ka, sigarilyo, kay pabut-but, cool kay katanawon. Kay ingana ko sa una. Sigarilyo, asa pa dong, sakit sa baga. Gasto pa ka, makadaot pa. Di ba? Lingaw, noon, lingaw lagi, pero lain nga lingaw, ihatod ka sa kalaglagan. Way bisyo, walay gasto. Makabuutan pa nato, kaya ang imong bisyo, kay si Lord naman, iyang presensya, no? Ang imong bisyo, pagserbisyo naman lang ni Kristo. Way gasto, makabuutan pa nato. Amen? Mao na ako aron. Pero ako na po na silang, mga, labi na mga brad na ko, aman po na ako na sila, paundanga. Ako lang gitagaan sila og reflection or realization. Kung unsay maayo. Kaya sa tinoding soon, yes, lisod lagi, lisod dili sayon, maglakaw sa kabubuton sa Ginoo. Dili sayon igsoon magsubay sa sigpit, kay sigpit na gali, lisod kayo, gamay, lisod kayo, dangog kayo. Pero igsoon ang reward unsa man, kinabuhing walay katapusan. Amen. Ang reward igsoon kalipay nga walay katapusan. Amen. So aritas lisod balag kay gipanagna na naman ni Jesus. Lisod siya maunang gamay ra, no? Gamay ra, jutay ra ang ning subay. Amen. Jutay ra gyud. No, kay ang gisubay daw sa kadaghanan, again dili pastor nagsultian ni balaang kasulatan. Ang gisubay sa majority lapad. No, lapad, hayahay pero nagtuo sila, nga sakto sila. Yes, biblical na. Amen, biblical na. No? Nagtuo ta ba? Nagtuo ta nga sakto ta pero ang tinuod lapad nga dalan. No, mao na giingon mga igsoon sa pulong sa Ginoo sa Mateo 15:8 nagingon no. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang no. Kay ning subay man kunuhay, no, nangalagad kunuhay sa Ginoo. Okay? Na, tanawa. Mateo 15:8. Mateo 15:8 nagingon diri, kining mga tawhana nagpasidungog nako sa pulong lamang baba lang. Hallelujah, praise the Lord. Maayong Biblia, maayong pang Ginoo, maayong maampo, pero ang apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Nganong layo ang ilang kasing-kasing tungod kay ang ilang binuhatan sukwahi sa sugo sa Ginoo. Manan niingon ang balaang kasulatan igsoon nga dili tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa kingarian sa langit. Amen, balik ko nako. Nagingon ang balaang kasulatan si Jesus mismo ning ingon igsoon, dili tanang magtawag nako Ginoo, Ginoo makasulod sa kingarian sa langit. Kaya ang majority, yes, nagtawag kintay Ginoo, nagtawag. Lord, nagampo, nanimba. Pero ang binuhatan, wala nakita si Kristo. Mao na ning subay sa lapad nga dalan, padung sa kalaglagan. Apan kinsa lamang igsoon ang pwede makaadto, makasaka, makapuyo sa langit. Kadto lamang nagsubay sa kabubuton sa atong amahan nga naa sa langit. Amen. Kadto lang sigsimba mga igsoon nga wala naghambin og mga pagdumot. Kadto lang nangalagad sa Ginoo niya, wala na nagkinabuhi igsoon sa kangitngit. Amen. Katong ning subay, in other words, sa sigpit nga dalan. Sigpit lisod. Kay daghan magbugal-bugal nato. Ang uban ning undang na lang ko pamalagad sa Ginoo pastor kay unsa ba ni pastor nga ning biya ang takuan ning mga butanga makadaot nga bisyo din ako himabay pero igayagaan man ko pastor nga yes igayagaan kita kay lisod sigpit ako igsoon how many times ko nga gusto mo give up. Lord paita, imagine, Lord, nagwalir ako, pero gihunungan kong motor. Ayaw mo pa, tuwa na kay adik-adik na, nagtamara na. Imagine, ingana, Lord. Kibaw ka, Ginoo. Anak ko sa una sa Ginoo, di pa ko tuminyo. Kibaw ka, Lord, nga, himbiyan ako sa tanang makadaot. Tanang binuang, gibiyaan ako. Pero, tanawa, Lord, sakit kayo, gingani ko. Sige na kong hilak. In other words, lisod, sigpit. Kay bisan mga tao nga dulos tundugan, banggaon ta. Pero, ikson, sigpit lagi. Lisod kay dagaghagit. Pero iasa raman ang kasakit na to karon kumpara sa reward nga langit. Amen. Iasa raman ang mga pagbugal. Ako kapila ko gibugal-bugalan igsoon. Grabe, kapila ko gibugal-bugalan pero praise God. Nakoblan na pug ko, naanad na ko igsoon no.
akong gidawat karon igsoon kanang mga pagbugal-bugal, mga paglutos. Akong gihimo kining isip lamas sa ako ang Kristohanong kinabuhi. Mao siya ay nakapalami kay nganoon para nako igsoon boring ang Kristohanong kinabuhi kung way pagsulay, way paglutos, walay hagit. Boring kaayo, bati laay. Amen. Mo na nga akong gipasalamatan ng Ginoo igsoon. Every time nga naay paglutos, pastor, giingnan ka nga mao ko ni pangwarta ra ng imo daw. Salamat sa Ginoo. Mabitaw ang time nga akong gibangga ba. Kung pangwarta ra ning ako ang anong wa man ko nagbutang og GCash o bank account. Daghang nagwali karon igsoon nga klarong pangwarta. Ngano man pastor? Nagwali nga nagbutang og GCash o bank account. So karon kitsa may pangwarta na. Amen. Pero wa di man ta mo patol na igsoon kay ilaha po na ako apon ni. Amen. Basta nga ako igsoon trabaho lang ko nga nagpagamit lang ko sa Ginoo nga naay putli nga motibo. Amen. No, kay kung nagpagamit pa ko sa Ginoo, tanawa igsoon na paminaw mo. Kung ang akong pagwali-wali diri igsoon sa live, napa ko'y motibo nga dili maayo, dili sad ko epektibo. Pero tanawa ng mga pinpost na ko igsoon. Daghan ko gibutang diya mga testimony nga nabag-o gikan sa makadaot nga bisyo na gawas, na ipadung na maghikog, napugnan ang iyang paghikog, sukad nga nakadungog nako. Something nga na pastor, natinga ko sa dang naminaw ko nimo mauni na usab akong kinabuhi hasta akong asawa nakurat pastor. Salamat pastor, ngano man ni pastor every time nga maminaw ko nimo, dili ko kapugnan, magkurog ko niya akong luha mo tulo nga na. Dili sad ko maingana igsoon. Dili ko magamit ni Lord effectively kung nagtago ko og garbo, nagtago ko igsoon og dili maayong motibo. Si Lord dili basta-basta mo kunsa diyang anointing if there's something inside of us nga naay nagpahipi nga dili maayo. Amen. Mao na nga nay mga ming pasangil nako, ako ra po na silang gisabot unya. Kung tan-aw nako nga murag mangita na jud og gubot, i-block yun na nako. Kay as what I have said, this page nagpromote og kalinaw. This page nagpromote og kalipay og nagpromote og gugma. Amen. So I respect all religion igsoon. Again, akong balikon igsoon purely para sa kamayan sa Ginoo gani. Og ang ako ang gipang share diri igsoon, always yun siya naka-align sa word ni Lord. Amen. Sama ni karon no, again, si Kristo mismo nagsulti, si Jesus mismo nga atong gisunod, si Jesus mismo ang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, nag-ingon, ang gisubay sa kadaghanan lapad nga dalan padung sa kalaglagan. Apan subo pamalandungon kay kasagaran ni agsubay dia, wala kay bawo nga nagsubay dia siya. Nagtuo siya og natunong siya igsoon. Kay nag-enjoy man siya again, no? Tanawa, no? Nag-ingon diri kining mga tawhanan nagpasidungog kanako sa pulong lamang apan layo kanako ang ilang kasing-kasing, no? Nagpasidungog sa pulong. So siguro nagdaig sila sa Ginoo pod, nagampo ning simba pod. Pero ang ilang kasing-kasing tinud layo kay ngano man. May lang sila sa simbahan pero inigawas sa simbahan balik sa naandan, marites sige panglibak, no? Balik sa simbahan dito nagnanapod, no? Na ang binuhatan dili panalangin, dili mayong sulundon, no? Mao na igsoon, mao na akong gimin, no? Mao nag-ingon sa Ginoo diri igsoon nga these people worship me with their lips only, but their hearts are far away. Tanawa? Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, pero kama, di ba? Walay kapuslanan kay ngano man pangbaba man pakitang tao. Yes, ning hatag og dako nga halad sa simbahan. Offering ning pledge, pero pakitang tao pasikatay labi na kay kibaw siya na mga kauban yung mga dato pero ay padak-anay taghatag offer be. Di ba? Walay kwenta na sa Ginoo igsoon kanang ingana. Amen. Pakitang tao ang gipakita ni Lord is genuine love. Genuine relationship, intimate relationship nato ni Lord igsoon. Kay mao lamang na ang makahatag og tinud-anay natong kabaguhan. Amen. Dili ta mabago nga sige tag simba igsoon pero pwede man ko ta sige simba pero ang atong relasyon sa Ginoo layo di ay. No, sige tag simba pero inigawas nimo simbahan. Padung na pud ka, adto na pud ka sa imong third party. Di ba? Before ka muli padung sa imong banaw kasawa mo hapit sa ka sa imong third party. Di ba? Imong adton tong imong sekreto gisustentuhan kay naa kay di magsilbi wa ko ming hukom igsoon. Pero mo na giingon ni Jesus sa bunga makita. Diha sa atong binuhatan igsoon makita igsoon nga naa ba gitay Ginoo. Listen, kay kung kinsa ang Ginoo nga atong gisimba maliwat ta. Kung si Kristo atong tinuod nga punuan, siya nga atong pundasyon makita sa atong binuhatan dili na nadibatihan. Kay mismo atong kinaiya batasan binuhatan dili lang ta maayo tang ehemplo sulundon ta, no? Kung mutaliwan ta ning kalibutan na dili ta makalimtan igsoon. Amen. Diha makita na ingon na sa sayop mo. Naimingon bitan ako nga. Ngano mo tuo mo ng James nga kuan man na siya kanang dagat sa tong mga istorya kanang kuan lagi ko no kanang
Tumo man ng James nga yes tinuod nga na ako'y own sick registration grasya sa Ginoo niya. Tumo na nga ginama ra man na niya ano. Tinukod ra man nagtao something ana ba. So ako ra po silang girespeto pero ako mong tiwanan igsoon. Tanawa. Kung ang atong gituuhan igsoon si Kristo jud ang nagtukod. Listen carefully, look at me. Si Kristo ang nagtukod igsoon, dili na dibatihan. Ngano man kay makita na si Kristo sa atong binuhatan. Balikan ako. Kung ang atong gibarugan, gituuhan, si Kristo ang nagtukod, si Jesus Christ. Mismo ang kinaiya ni Kristo ang iyang pagkatao makita sa itong kinabuhi. Amen? Lisod po kayo, uminguntag si Kristo pero yawa ang nakita sa itong binuhatan. Si Jesus mo reflect yun na. Mauna ebidensya, Ikson. Dili ng bakbara, mauna giingon ni Jesus, Ikson, no? Mauna giingon sa pulong sige na Mateo 15:8. Kini mga tawanan nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Apan ang tinuod layo kanako ang ilang kasing-kasing. Ug ang makapalayo nato igsoon kaning sala. Kay naa pa tay gimintin nga sala. Di ba? Sige tag claim nga sakto ko. Sayop mo sakto ko pero kada uli nimo sa inyo wa kay laing lingaw magsige kag tan-aw og porn. Naka sa mga hubo-hubo nga website, di ba? Mao ba na ang gusto sa Ginoo? Di ba? Na fall ka og mga unsa diha, normal ra nimo premarital sex. Mao ba na ang tinuod ng mga anak sa Ginoo? Wa ko na masaba pero mao na. Mao na igsoon nga ako mong gipahinumduman igsoon this morning. Subay ta sa lisod, sigpit nga dalan lisod lagi dagang hagit pero mao nang dalana. Mao na siya nga agianan nga ihatod tas kinabuhing walay katapusan. Daghang bawal, daghang likayan, daghang buhian, daghang talikdan, daghang tagbiyaan, daghang kasakit, bahala ng kasakit igsoon. Iasa ra man ang kasakit karon kumpara sa reward sa ganti nga langit nga walay katapusang kinabuhi, walay katapusang kalipay. Amen. Mao na gingon ni Jesus igsoon. Subay kamo sa lisod sa sigpit nga dalan, daghang bawal. Yes, agwantahan na mga anak ang daghang bawal. Agwantahan ang mga inana na katong mga binayaan nimo mga kadaot nga bisyo agwantahan nga dinaa ka mo balik. Kay ang ganti nagpaabot. Amen, nagpaabot ang ganti. Kung saan ang ganti, Ikson? Ang langit. Walay katapusan nga kinabuhi. Amen? Mabidang ako, Ikson, gagwantagin ako, daghang magwalwa. Pero so far karon wala na mahinuon kayo yung mga nagbugal-bugal na ako. Sa una, sa katong na ako sa mga first year sa ministry, first year or second year, nga na siguro mga 2012 and 2013, grabe pa mga bugal-bugal na ako. Laba, pastor, ay magtuon ng Pastor James, kay mauna nga buwang na, adik-adik na daghan kayo. Pero sa ning abot ko mga 3 years or 4 years, dito na sila na-realize nga, ana sila, tinuod jud ay, tinuod jud na iyang Ginoo ba kay nabag-ul siya. Ako nang gihadgad, dagoy usa ni ingon nga. Ako bitaw nang gidad-an siya usa ka putos, gitintal nako pero wa man natintal. Abi nga maigsoon sultihan kamo. Dai usa ka time igsoon nga naay tawo nga ma-impluwensya. Dili na ko i-mention na sa una ra man pud ni. Sa diyang nangalagan na sa Ginoo naay tawo nga ma-impluwensya. Gibundakan kog siya bo tulo ka putos. Brad, suyop ta. Tulo ka putos. Sige yun siya pamugos na ko pero wa jud ko niya mada hantod ning ingon siya nga tagaan na tagain na lang kong number nimo Brad kay magpa-advise ko nimo magpatambag kay ako karon gapos jud ko ani. Kada naa ako'y kwarta padung jud suyop. Amen. Mao na siya igsoon, no? Sigpit kaayo daghang offer, Brad, daghang offer. Di ba ako namong gisiran ani day time nga bago upasad ko ato nga himong alagad sa Ginoo nga gisugo ko sa kuang mama ba to or yes akong mama na ako'y paliton sa tindahan atong time ikson dili pa ko minyo batanon pa ko alagad na ko sa Ginoo to siguro na ako sa mga 29 years old kay sa dang pag na ako'y gipalit sa tindahan suday duha ka barkada nako sigpit jud ison ako ning i-share ninyo aron ako mong ingnon nga sigpit lisod jud ang sunod ka sa Ginoo tanawa. Kauban ako ni sa inom, suyop-suyop. Pagpalit na ko siya, uy, naalagi si Kon, gigayagaan ko na. Kaya, pastor naman ko na. Oo, lagi, salamat sa Ginoo, gigayagaan ko. So, gisyatan ko yan, red horse man to. Balibad ko, ay, dili na ko bro, thank you kayo, salamat na lang, pero di na ko. Kuha na, usa katuig na ko ning biya, anak. Anak ko, sa katuig ba, gigayagaan ko. Tanawa, sigpit, judison, dili lalim, kay bisan mga barkada ni mo doon sa dughan, bugal-bugalan ka. Pero sa una, rapon karon kay wala na siya na bugal-bugal na ko. Labi na karon nga makita nila nga lecturer ko sa mga pulis. Delikado tani basin ipadakop tani. Dito, imagine no, grabe no. Sa una madlo kog pulis karon lecturer na ko nila. Ako na ilang paminawon, himaya sa Ginoo. Balik ta. Sigpit ang dalan nga naman. Gitagayan ko niyo sa kabaso, di man gid ko mudawat red doors to.
Ipalit ko ayo mo to pag human og palit igsoon gingnan ko niya nga hubog-hubog naman siya gamay ingon siya nga. Kani bay og di gali ni mo dawat liguon ko ni. No? So iya na jung gition ako igsoon ang Red Horse giana na niyo. Ginakwaan naman to. Suwa kay niya giana kay bag-o pa nakuan ba. Pero iya nang gituwad gamay sa kung ligoon or dawaton. Lisod kayo no kay ngano man duol to dughan ako pero gibugal-bugalan ko. Nya taas pa man siya nako. Nya kanira bang pareha na ko igsoon labi na gikan ka sa kabarumbaduhan malituhon ka. Nya I remember yes I was a former criminology student. Di yun nakalikayan, Igsoon, nga sa time na mo, nami tournament, nami karate. So, mura kong nainito gamay. Matong pagpadong niya yabo sa Red Horse, Igsoon, nagkumo akong tuong kamot. Kay kung iyabo niya, apirkatan ako, nag-ana na ko daan ba. Pero nagpasalamat yung sa Ginoo, Igsoon, kay pastor naman ko to. Wa niya gilaw sa giyabo, kay iya tong giyabo, automatic ito. Basi mapupo pangipon na to, kay pabor man siya nako niya, na may klaro man kayo apirkat. Salamat ko sa Ginoo nyo. Nangay ko pasaylo pag uli. Sa Ginoo ko, Lord, sorry, nakasako so nauna kay kung giyabaan pa ko Ginoo, ako gito sumbagon. Imagine, di ba? Close friend nimo dool sa dughan. Pero giyagaan ka, binuangan ka, normal na igsoon. Mo na gingon ni Jesus sigpit, lisod ang dalan. Pero atong daytime ako na nigibalik no. Nananaw siguro ning uban na niya, mga amigo na akong pulis. So, nag-birthday sa akong brad. Birthday sa akong brad nga pulis. Kay siya skipdron in arms. Dili na ko isulti. Kay daghan man kong brad. Hippie siya, hippie. So dito pantalan nakakita siguro ng uban no dito kauban happy daya mayor na mo amigo man jud dool man suod man mi sa mayor daghan ang president nga time mga happy kasagaran sa Bohol nag-inom sila igsoon diapon to among happy diri karon bag-o kitagayan ko I remember kaduha ko kitagayan wa jud ko pwede magkumutagay ngano man isip lang pagrespeto nila no kay mga happy pero ako jud gipakita lang nga di na ko so akong friend nga happy po ding akong classmate siya nga Mit, ayaw na namit, kaya di na mo inom. Di ba? Inga na, Ikson, lisod ka, ayaw, pwede man ka maikog, no? Pero lahi ko, Ikson, ako dyan gipaningkamutan, uban sa grasya, ug tabang sa Ginoo nga mo subay, ko sa sigpit nga dalan. Ako Ikson, maura ni. Nganong maikog man kog tao, nga di ko maikog sa Ginoo. Si Lord ang importante, Ikson. Amen? Kaya say na, may mga tao nga maikog man kog kaya no? So diha man na magsugod. So, although ang Bible ning ingon nga, inom daw tagamay bino, yes, tinood. Inom mo gamayng bino. Yes, tinood man na. Biblikal na. Pero giingnaw na kay kato katong alagad sa Ginoo nga napoy sakit sa kuto-kuto man siguro to. Maong gipainom siya. Ako amang ko'y sakit. Nya usa sa gigsol para nako. Nako'y gibarugan. Aside nga, dusi kapin ako katuig nga gipaygawa sa Ginoo sa lain-laing bisyo. Di ko kalimot ikso nang gingon sa balang kasulatan. Ayaw tagaig lugar ang yawa. No? What if mudawat ko sa kasya nya mahigamang demonyo kani ning inom na jud balik. Ning inom na jud nig balik. Di ba? Di apit tayo igsoon akong papa kay naman akong papa igsoon kay kuan man na siya karon. Diabetic ba? Kay akong papa tiguang na 80 years old. So nay nag-advise niya nga palit daw og kulapo unya butangan og singan ano Singan to lang. Kulapo og panyawan. Okay, kailan mo panyawan ng pait kay ba? Kulapo o panyawan isagol unya ang kulapo ko ra god kutsarita ra kada buntag so ako man ay gisugo papalit og bino kulapo igsoon nya ilado ko nga palahubog barumbado adik-adik dire so ang gimo nang igsoon dito jud ko palit sa layo nga lungsod kini nga mua tubigon so dito ko palit pagpalit ako gitaguan pa jud nako kay basi nay maritis bala si pastor ni balik nag-inom pero tambal ko to para tambal ano kay ako igsoon naning kamot ko ingon nga karon nga nahimo kong alagad sa Ginoo nga mahimo jud kong good example. Yes, karon daghan kay mga adik-adik, mga lulong sa makadaot nga bisyo nga gihimo ko nilang silbing inspirasyon nga napaday paglaom sa Ginoo. As long as moduol ta sa Ginoo na paglaom, no? So, di ko gusto igsoon nga ang ilang pagsalig na kumawa, no? Mo nang naningkamot ko karon ning subay jud ko sa lisod sigpit nga dalan. Dili ilalim ni akong gibuhat igsoon kay labi nag-inviteon ko sa mga VIP kay akong mga kauban o daghan man kog mga kauban o mga VIP, mga dagkong tao gyud, no? Mga abogado tanan inviteon ko nila naam gyud tagay-tagay naningkamot jud ko uban sa grasya sa Ginoo nga dili jud ko mudawat apan karon so far di naaman ko nila kagayan kay hibaw na sila nga di jud na ako dawaton kay ngano man ning subay jud ko naningkamot ko yes di lalim lisod kay pwede ko maikog nila pero mas naikog ko sa Ginoo igsoon amen kay at the end of the day ato dili man ni pang tao pang Ginoo no dili man atong mga amigo mga higala mo matubang na to sa unahan ng mo muhatag og husay ta sa atong mga amigo dili sa Ginoo ta muhatag og husay. Amen. Mo na nga ning kamot ko praise God
Nabot na ko karon og 12 ka tuig kapin igsoon. Nga nahimong gawas doon sa lalayang bisyo. 12 ka tuig kapin igsoon nga nagsubay sa sigpit nga dalan. Amen. Again, ang atong mensahe karon igsoon, gidasig ta sa Ginoo nga musubay ta. Yes, lisod lagi na. Lisod kay daghan kag biyaan. Lisod kay na igsoon kay mubiya na ka nga adik kay ka sa email. Lisod igsoon kay ang tao nga gihigugma nimo og maayo pero bawal ang inyong pakigugma ay ipabuwag sa Ginoo. Lisod kayo. Lisod kayo, lisod, sakit, maghilak-hilak ka, timan igsoon. Iasa man ang pain nato karon kasakit kumpara sa langit pohon. Kumpara sa kalipay, igsoon nga wala na iluha pa. Ningon ang balaan kasulatan, akong pahiran na inyong mga luha pagyud. Wow! Ang langit igsoon, mura mo na ilang ingon nga no pain, no gain. No, wala tay mag-gain nga langit kung why pain. Yes, daghang kasakit, pagsulay. Daghang mga time nga itraidor ka. Amen? Pero iasa raman ang kasakit. Ako naanad na ko igsoon. Mo na igsoon ako mong encourage this morning nga mag-anad-anad ta. Kay once mo subay gyud ta. Once mo subay ta sa giingon ni Jesus nga sakto nga dalan kamatuoran, sigpit gyud na siya. Amen? Mao man giingon ni Jesus, no? Kung gusto mo makabaton og kinabuhing walay katapusan, kung gusto nyo masinati ang langit subayan ning lisod kayo, bahalag lisod agwantahan lang ninyo. Agwantahon lang na nato igsoon nga atong naandan biyaan. Agwantahon lang na mga batanon nga magsigitag hilig anang porn. Ako nga na ko so champion ko sa hilig og porn oy. Di ba kuno ning gibalik nyo sa akong testimony? During my time when I was studying during my criminology days igsoon. Sa ako ang mga classmate ako'y pinakadaghan og skandal, no, akong cellphone pasapasahan na nila. No, daghang kay mga hubo-hubo, mga unsa na mga latest skandal na nako. No? Lisod biyaan kay naandan na sa akong lawas, akong unod-non kalipay. Pero nabiyaan ako uban sa tabang sa Ginoo. Sigpit lisod kayo kay ang imong lawas nangita naman. Before gabi mo tanaw kag porn, before matulog. Sayo sa buntag tanaw na pug kag porn. Di ba? Mo'y naandan nimo sa lawas mangita. Pero akong gisakripisyo ang tanan nga kalipay ang lawas nun, kalibutanon igsoon uban sa tabang sa Ginoo. Mingsubay ko sa sigpit lisod kayo kay naandan naman to nako. Di ba ako mong ingnan ganina igsoon nga lisod usahay biyaan ang naandan. Kung unsay mong naandan lisod biyaan pero igsoon kung naa si Jesus nimo. Kung Ginoo naa nimo tabangan ka, unsay lisod nimo sayon niya kaayo. Lisod jud kung kita-kita ray mo biya. Pero uban sa tabang sa Ginoo igsoon, kaya nato mabiyaan, kaya nato talikdan, kaya nato buhian, kaya nato igsoon kalimtan ang mga butang nga wala nakapaymaya sa Ginoo. Igsoon again, subay ta sa sigpit nga dalan. Amen. Yes, ang dalan padung sa kalaglagan, sayon lagi, sayon way bawal. Sayon kaayo, lapad sayon, ug mao daw gisubay sa kadaghanan. Nya pwede pa ta ma-impluwensya kay sila uning subay lagi ani, okay ra lagi no, musunod ka no. Igsoon palahi ta. Balag lisod sigpit bugal-bugalan ta katawuan ta igsoon. Ang importante, padung ta sa kinabuhing walay katapusan. Iasa man ang lapad, walay magbugal-bugal na to. Walay magbinuang na ko. Sa una, bitaw, ikso, di ba ako na nag-share niyo? Sa una nga, adik-adik pa ko. Sa una nga, grabe pa ko, mo-deliver pa kong syabo, ning agi kong pamaligya syabo, yan, ning undang na po ko kay, kung nabantayan, lain mo din ning mamaligya ka. Daghan mangutang, mga barkada ni mo, niya, maikog ka ba? Ingana, no? Maligya syabo, na, manumbag ko sa pantalan. Basta daghan kayo, kung gihimo, maikson, grabe, adik kayo. Wala may magbugal-bugal na ko. Walay mo tamay na ko. Walay magbinuang na ko. Pero abi nyo maikson, sa diyang ning subay na ko sa sigpit nga dalan, karon himaya sa Ginoo lang. Daghan kaayo, bugal-bugalan ka. Ingon bitaw ko, Lord, ngano man sa una Ginoo nga salbahis pa ko. Wala may magbinuang na ko Ginoo, basin mahadlok. No? Pero karon Ginoo nga ning sunod ko nimo. Daghan kay sila nga magbugal-bugal na ko, pero akong gikalipay. Listen ikson, ingon ang Mateo ikson 5, bulahan ang ginalutos sa pagkamatarong kay ilang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung gibugal-bugalan kamo, no? Gibutang-butangan kamo sa inyong pagsunod sa Ginoo. Amen. Kay ngana daw sa una ang iyang mga propeta, ang iyang mga alagad gibugal-bugalan, sa even si Jesus gibugal-bugalan. And sadly, naidaghang nagbugal-bugal ni Jesus igsoon katupad yung mga swito Biblia, mga Parisiyo, mga Sadusiyo, mga Eskreba, mga swito sa balaod ni Moises igsoon. Bugal-bugalan siya, himu-himuan sa istorya gamag-gamag isyo. So unsay nahitabo sa atong Ginoo igsoon, mahitabo gyud na nato. Kay walay agalon. I know, walay, there's no servant greater than their master.
So kung unsa ang nasinati sa tong Master Jesus, makaambit ta. Kung nagtanaw ka karon igsoon nga naghan nagigayaga nagbugal-bugal nimo, congratulations. Amen. Kung nagtanaw ka karon igsoon nga daghang nagbugal-bugal nagigayaga nimo, daghang naglutos nimo, ibin mga tao nga dool sa dughan, congratulations. Why, pastor? Kay ning subay ka sa sigpit nga dalan. Congrats igsoon kay ning subay ka sa dalan nga lisod, padulong sa padulong sa kalipay ng walay katapusan, padulong sa kinabuhing walay katapusan. Again, congratulations. Amen. Tana, padayon ta, banti na igsoon. Kay sama sa kong gingon igsoon, iasa raman ang kasakit na to karon. Iasa raman ang sakit kay nga istorya nila, bugal-bugal, paglutos. Kanang tanan igsoon, mailisa na og kalipay igsoon. Mailisa na og kalipay nga pinasahi. Ang atong mga luha sa kasakit karon mahimo ng luha sa kalipay pohon. Amen. Basta lang mulahutay ta, magpadayon ta. Yes, dili ilalim ning mga lagad sa Ginoo. Butang-butangan kag magamaan kag istorya. Himu-himuan kag isyu usahay duol sa dughan nimo sa igsuon pag nimo. Biklon ka gamagamaan kag istorya, dauton ka. Pero igsoon abante ta. Once ingana ang nahitabo nimo karon, it means usa lang ang good pasabot na igsoon. Nagsunod ka sa saktong dalan, nagsubay ka sa sigpit nga dalan, nagsubay ka sa lisod nga dalan nga maoy gustong ipasubay sa Ginoo. Pero kana nga dalan padung sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Abante ta. Amen. Iasa ra man ang kasakit karon kumpara sa ganti nga langit pohon. Amen. Padayon igsoon. Amen. So again, ako mong to all of the viewers right now, kung nagtanaw ka karon niya, gibati na nimo nga, yes, daghang kasakit. Bitaw pastor, tinuod pastor, sa diyang nangalagad ko sa Ginoo mao ni, dili naman managad ang uban ako mga higala, mga igagaw ng pastor, mulikay na nako, lahi na gyud pastor, dili na ko hatdan og ayuda, kay lain na daw kog tinuoan. Praise God. Praise God. Ang imong tabang igsoon dili sa tao pinagi kundi sa Ginoo. Amen. Praise God. Kay kung ingana ang imong nasinati karon igsoon, naglakaw gyud ka, nagsubay gyud ka sa dalan nga sigpit, sa dalan nga lisod, apan padulong sa kinabuhing walay katapusan. Abante ta, padayon ta igsoon. Padayon ta igsoon, knowing nga nagkaduol na ang pagbalik sa atong manluluwas. Tanawang palibot. Di ba? Tanawang mga katalagman, trahedya. Ang kadautan, tanawa. Grabe, krisis, no? Kung sa gingon sa Timothy, magkalisod ang panahon sa katapusang mga adlaw. Then here we are. Tanawa karon. Tanawa igsoon ang atong palibot karon, lahi na. Mao na nga igsoon, abante ta. Agwantahaw na tong mga kalisod, mga challenge, mga hagit nga sakit kayo igsoon. Atong tanaw ng unahan, no? Let's focus our eyes on Jesus alone, the author of and finisher of our faith. Tanaw na to unahan igsoon nga na ang finishing line nga naay langit nagpaabot. Yes, kaning mga luha na ko karon pahira ni sa Ginoo pohon. Nag-atang si Jesus sa finishing line igsoon. Basta lang mupadayon ta. Amen. Let's pray. Hallelujah. Lord God, thank you so much for your word this morning, Ginoo. Salamat sa imong mensahe, imong gipahinumduman nga yes, dili lalim, Ginoo. Dili lalim ang mga lagad nimo. Dili lalim ang musunod nimo, Lord God. Dagang kasakit, pagsulay, pagbebiay, daug-daugon mi. Himumuan lang mig-isyu, Ginoo. Tamayon mi, bugal-bugalan, katawaan. But Lord, I pray to all of the viewers right now. Tagay migdugang kusog, Ginoo. Tagay migdugang kaisog nga mubarog mi sa kamatuoran. Bisan kapila mi bugal-bugalan, among i-focus ang among mga matanganha kanimo, Ginoo. Dili mi maapektuhan, Ginoo. Among i-ignore ang mga paglutos, pagsulay, Ginoo. Kay asa raman ang mga kasakit nga mong nasinati karon kumpara sa kalipay nga walay katapusan pohon. Lord, kupti mi. I pray to all of the viewers right now nga namin nagtanaw karon, Ginoo, nga grabe ang iyang suffering. Daghan siya nasinati nga mga paglutos, Ginoo, nagsubay siya sa sigpit lisod jud kaayo yung pagpangalagan nimo, Lord, tabangi. I-provide ang kusog nga kinahanglan niya, Lord God, spiritually. Tabangi, Ginoo, tagbuhay ang panginahanglan. And tagaig dugang kaalam pag yun, Ginoo, nga makalahutay yun mi, Ginoo. Lord, kung wala ka, wala kami mahimo. But Lord, sama sa gingon ni Paul, for I can do all things through Christ who gives us strength. So Lord God, imong kusog ang among gisaligan, Ginoo.
para makalahot tayo mi ug makapadayon mi sa unahan, Ginoo. Wala kami mahimo, Ginoo. Lord, I pray again to all of the viewers nga ang uban nag-struggle sa ilang relationship nimo, kay daghan kay mga pagsulay, mga unos, lig-una, Ginoo. Tabangi nga makapadayon pagsubay sa sigbit nga dalan. Sama sa kong gisulti kanina, Ginoo, yes, iasa ra man ang lisod. Kalisod karon. Iasa ra man ang kasakit karon, mga luha namo sa kalipay karon. Kumpara sa luha sa kalipay pohon. Ang luha sa kasakit namo karon, Ginoo, iasa ra man na kumpara sa luha, Ginoo, sa kadaugan pohon. So Lord, again, tagai mi, Ginoo, ug dugang kusog, kaisog, magpadayon mi sa unahan, Ginoo. Let your Holy Spirit, Lord God, always magakonbiktar namo, magacomfort namo, Ginoo. Kay kung wala ka, once again, wala jud kami mahimo. Lord, I pray to all of the viewers right now, i-bless, Ginoo. Tagaig unsa man, Ginoo, ang area silang kinabuhi karon nga need ang imong milagro, Lord. Muliho ka ng dapita, Ginoo, in Jesus name. Tabangi sila, Ginoo, ng area. Imong gahom, imong ipalihok, Ginoo, anang dapita, in Jesus name. Lord, I pray nga kanang mensahe nimo nga among nadungog karon, Ginoo, dili kini mo labayng kawang apan amo ning kinabuhion. Ug mao ni hinungdan, Ginoo, kaning mensahe nga among nadungog karon, mao ni makapamotivate pagid namo nga mosubay mi sa lisod sigpit nga dalan. Dalan, Ginoo, nga daghang kasakit, daghang hagit, Ginoo. Tabangi mi, Ginoo, nga mopadayon mi kay bis iasa ra man ang kalisod karon, Ginoo. Na ay ganti nga among mapaabot pohon, Ginoo. Lord, again, tabangi mi. Dalaygon ka sa walay katam. Salamat sa imong pulong, Ginoo. Salamat sa imong presensya. This time, Lord God, padayon mi pag-pray, Ginoo, sa nahitabo karon, Ginoo, sa Davao de Oro. Part of Mindanao nga naay trahedya nga nahitabo, Lord God, nakita nimo ang tanan, Ginoo. Lord, i-comfort ang mga biktima, Ginoo. Labi na naay nakita namo karon sa news nga napay natabunan, Ginoo. Lord God, i-comfort again ang mga pamilya, Ginoo. Naa kay katuyuan, Ginoo. Nganong nahitabo kini, Ginoo. Pwede ni di mahitabo apan, Lord, gamahanan ka o perpekto ka nga Dios. Dili jud ka masayo. Again, i-comfort ang mga family sa mga biktima. Unya, ilang tagbuhay ilang panginahanglan, Ginoo. I-embrace sila, Lord God. Ipabati imong gakos, Ginoo. In Jesus' name. And I pray, Lord God, nga makuha usab nila, Ginoo, ang message nimo. Because I believe there's no such thing as an accident. Kada pang hitabo, Ginoo, naadjog kay mensahe. In Jesus' name. Thank you, Lord. Gihigugman mo sila. God bless Davao de Oro. In Jesus' name. Davao de Oro is for Jesus Christ. Hallelujah. Thank you, God. Lord, this time we continue to pray sa mga OFW. Among yampo ang mga siman karon, Ginoo, ang among mga higala, Ginoo, nga naa karon sa lain-lain kanasuran, Ginoo. Ang among mga amigo, mga higala nga siman, Ginoo, padayon kapag kupot silang ginabuhi, Ginoo. Padayon ka, Ginoo, pagtagbo silang panginahanglan, padayon kapag comfort nila sa panahon nga mingawon sila silang pamilya. Nasayod mi nga dili sa lalim ilang sakripisyo, Ginoo. Tabangi sila, Ginoo. And then if ever na ay mga OFW karon nga naay balatian, ayuha, Ginoo. Ayuha sila, Ginoo, in Jesus name. And Lord, I declare favor from you. And I pray, Lord God, nga dili sad sila, Ginoo, nga magsige na lang tigom, Ginoo. Dili sila malipat, Ginoo. Nga magsige na lang sila trabaho, sige tigom. Nga makalimot sila nga naa sila atimanon ang ilang relasyon nimo. But Lord, let it be nga taliwala sa ilang kabisi, still muhatag sila gigayon nimo. Muhatag sila gigayon nga magampo, mamalandong sa imong pulong, magdaig, magsimba kanimo, Ginoo, knowing that you are the source of the blessing, knowing that you are the blesser. Ug ang tanan nga naa nila karon gipiyal ra nimo. Walay ila. Yes, naning kamot sila, apaning success lang sila, Ginoo, tungod sa imong grasya ug tabang, Ginoo. So Lord, I pray, unsa man ilang maabtan, Ginoo, di kanila malimtan, knowing that you are the source, you are the blesser. Kayo say, Lord God, nalingaw mi sa blessing, makalimot mi sa blesser. But Lord, right now I pray nga dili kanila malimtan in Jesus name. Again, Ginoo, tagaig may panglawas. And kanunay sila proteksyon ni, Ginoo. Keep them safe in your arms in Jesus name. Lord, thank you. Again, salamat, Ginoo. Salamat sa imong presensya, sa imong mensahe, sa imong milagro. So this time, Lord God, magpaabot kami sa mga kahibulungang butang nga gikan kanimo. Kaayuhan sa balatian, financial breakthrough, kaluwasan, kagawasan sa lain-lain mga bisyo. Tanan, Ginoo, nga panalangin, tanan, Ginoo, nga kahibulungang butang nga gusto nimo ibukbo ka namo, Ginoo. Paabuto na namo, Lord God. Andama lang mi, Ginoo. Pabuto na namo uban sa pagtuo, Ginoo. Make us your good steward. Andama mong kasing-kasing nga mahimo kaming angayan
Kay nasayod kami nga dili sad mi nimo piyalan Ginoo kung dili mi kasaligan. So Lord God, himo ang kasaligan kami, kapiyalan aron mabubuan mi nimo sa imong grasya, pabor ug panalangin. Again Lord, pabuto namo ang milagro gikan kanimo uban sa pagtuo sa pangalan ni Jesus nga among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Okay, thank you. So, salamat sa presensya sa Ginoo mga igsoon ug salamat sa ninyo. No? Ug sa mga bag-o pa lang, pwede mo review na lang. Praise God. Amen, Lord. Thank you for everything. Thank you for the gift of life. Amen. God bless Sister Sarah Baruel. Okay. Ikaw man tong auntie ni Kuan, sister. Be still in His promise, mga igsoon, from Marisa O. Hadfield from USA. Thank you, sister. God bless. Okay? So, ugma na igsoon, murag di ta ka-live siguro. Kay, busy ko ugma. Ugma na igsoon, madto ko og Cagayan. Okay? Ang akong barko is ugma sa Alas City. Okay, so shout out tanang mga Cagayan, tagnaas Cagayan, no? Naghanap ba tag viewers diri from Cagayan? Ug sa mga brad na ko diha, okay? Praise God, manha day ko, pero dali ra. Kakatok ko lang nalisod. Amen. Yes, thank you, sister. God bless, sister. Dit Kumiling. Okay. God bless. So, again, salamat igsoon sa pagpakiguban yun ako. See you again later, maybe this afternoon or tonight. Basta na ako higayon igso, no? Mao ni akong gisaad yun ninyo. Basta na ako higayon, mag-live ta. Para sa kaymayan sa Ginoo. Anyway, thank you so much din, no, sa mga subscribers na to. Huwag na po ito yung mga pipila nga nag-send og stars. Ang Diyos, mga panalangin ninyo. Thank you kayo, no? So, that's all for this morning. And, ako nag-ampo nga ang grasya, pabor, panalangin sa Ginoo magauban ka ninyo. Ug ang tanan ninyong pagabuhaton karon igsoon buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord. Amen. This gonna be a blessed day sa matag usa. Amping pastor and God bless sa biyahe. Thank you, Sister Jinky. Okay? So, see you again next time igsoon. Ampo og amping kanunay. Anyway, akong ibalik day tanang dungog og himaya sa tong buhi nga Dios, siya lamang ang naisa ug napataas. Amen. Thank you, Pas, testimony. Thank you. Kuya Ayek Basileres, thank you. God bless, Kuya. God bless. God bless you more. God bless you more. Regards ko ni Ate Sosi. Okay, God bless. Okay, so again, that's all for this morning. Mga brad, kakupot lang ta sa Ginoo, no? Long live kanunay. Uban sa grasya sa Ginoo. Again, keep safe everyone. To God be the glory. Amping ta.